Mga pansyon sa Panakan Public Cemetery sa Davao City, lubog gihapon sa tubig. Samtang libuan ka safety and security cluster personnel ipakatag sa mga sementeryo sa Davao City karong kalag-kalag. Ani ang report ni John D. Esteban. Problema pagihapon ang nakapundong tubig hangtod karon sa Panakan Public Cemetery, usa sa pulo ka pampublikong sementeryo sa Davao City. Daghang pansyon ni ining kapin ektaryang sementeryo ang di na maadtuan ug makita kay nahumol na sa tubig. Maunang maglisod gyud ang mga mobisita kung layo sa entrada sa sementeryo nakalubong ang ilahang minatay. Wala pa nabutang ang submersible pump sa karon dinhi sa Panakan Public Cemetery. Mo na inyo makita, daghan paghihapong puntod ang nahumol sa nagpundong tubig. Kada tuig ni nga problema dinhi sa Panakan Public Cemetery. Karong nagkaduol na ang pag-obserba sa kalag-kalag, dagsa na po ng tao. Apan lagi, kay puno na ang sementeryo, nagtapad-tapad na ang mga pansyon. Busa kinahanglan pa, musaka na og ibabaw sa mga pansyon aron makaagi. Ang dili na makita o di bakaha, dili na maadtuan nga pansyon tungod sa taas nga tubig. Dinhi sa krus, dool sa entrance na lang, magdagkot og kadila, maghalad og bulag ug pag-ampo. Sumala sa Davao City Economic Enterprise, nag-request na daw sila og submersible pump aron suyupon ang nakapundong tubig. We requested already katong submersible pump with operator sa atong Ancillary Service Office, City Engineers Office ug CDRMO to address the stagnant water o flooding. Gibawal na po daw ang pagpalubong dinhi base sa Cemetery Board Resolution tungod nakatakda na kining i-rehabilitate. Bawasan nato ang interment or burial sa Panakan Public Cemetery para lang matemporary address nato katong drainage kay nagabaha man yun siya dito while facilitating nato ang complete rehabilitation sa sementeryo. Hinuon, nalimpisahan na ang mga sagbot sa palibot. Napinturahan na pod ang gate ug signage sa sementeryo. Samtang libuan ka safety ug security personnel ang i-deploy sa mga sementeryo sa Davao City sa pag-obserba sa kalag-kalag. 13,136 starting from October 31 to November 3. Those personnel, security and safety personnel will be securing all the cemeteries already. So about 3,284 po yung ating average po ng deployment ng security and safety clusters. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban, 1 Mindanao.